Unsa man bay? Walang tayo lingaw bay. Mang trip ta? Sige, mang trip ta bay. Ang tilingaw ila ay kayo. Di mo ka mahadlok bay. Tulo bitaw ta? Di ko magdo ko eh. Tulog na ta. Ang tulog duha raman ta. Ano, matagod? Ang tulog ta ay. Oh. Di ka mahadlok. Oh sige, di ko magdo ko tulog ka ta. Oh, mang trip ta. Ta. Uy, asa rin ay ganon dire. Oh, asa bay? Kato? Ang kini? Ganon trip ta. Asa man trip ani? Asa tilingaw asa man trip ni. Trip ta. Uy. Maghinay nga naman gago. Kabangga ko. Agta bay, subaga to bay. Pagkita mong trip lang, ano tata? Gulit na ako kay mong Okay. trip. A few moments later. Kanang motor na bay, oh. Katapok bay. Giton to na bay. Ani ko daris pula. Tatakam na nata sila oh, kana sila oh. Kana na bay. Git to. Git. Okay, ani ko daris pula. Uy, blue ko! Pakito. Blue. Kana ko ang red. Kanang red. Blue kayo. Okay. Hindi na ko gulo. Pakito eh. Ito? Ha? Na, round 1 na igo. Na igo tulong. Igo bila. Diyan! Hoy! Isog mo! Ikanan laway na po makabuok. Sino po? Lima na sila. O lima, di ay? Oh. Sige kon. Nani? Man, isog mo! Libat mo di bay? Bakit eh? Ang isap doon! Kulus may mata. Gato mo, maadlo ko ninyo, bisag pulong ko buok. Lima ra man sila ko. Oo, lima raman di ay. Kagamay ini nila di ay. Ito, kung malo kung limata ka! Ariya, magmo, sa tagsa lang be. Stagsa lang be. Stagsa lang. Tagsa lang. Oh, kanang buwangan mo. Tagsa lang. Sana ka! Wala ay. Tagsa lang. A few moments later. Paduawan na itong yuta na. Oh, sige nak, sakto kay Manueldo sa gunla. One minute, 37 seconds later. Pakito bay. Bay. Na. Yo. Bay. Ikaw na ka, wag ang challenge! Bakit muli ay na? Saan eh? Na. Pakito. Na. Sama ka? Papil mo upat? Pat nga duha na sila tulong. Tulog tanan? Unom? Numoy? Oh, yun. Saan eh? Di naman trabaho nyo lagi. Gus, giyagit, di ko nilibatan ni boss! Sige, aglit nga. Patambar mo kuning kuyog ng kugod kay libat. Libat. Oh, libat. Oh, ang mata. Oh. Pila ka po. Walo. Kasi wala nga. Piti naman na silang kamayagon. Walo, ang good. No. Libat. Patambalan ako ni Tugor. No? Isa. Sige, ali sa god, isa. Ikaw may buutan kung trabahante. Ito may tinuod eh. Kanim ko sila good boss, si pangagit og sumbagay. Pura bag daghan, tarong rumig trabaho ni boss, si pangagit og sumbagay. Mga Ang maudi ay. Uy, anong dagan mo ka? Ayay, gibiyaan ko sa kong kauban. Di am kaya ni, 14 ka buok. Ilabti! Ayaw! Ay ko ilabti! Ayaw ilabti, bay! Bay, ayaw ko ilabti, bay! Pay, gapil-apil diya! Bay, di ko sukol. pagkakong nagbukong ron. Di ko sukol ninyo, bay. Bay, di ko sukol. Magkuno. Di ko sukol ninyo lagi, bay. Libat gida yan. Para na auto as langit. Di ko sukol ninyo, bay. Ulit to. Wara, danghaga gid libata. Gino mo. Ano yung trabaho? Bumalik. Di ko sukol, bay. Bay, di ko sukol ninyo, bay. Magkuno. Di ko sukol, bay.
bay. Libat gid ay. Man ko no. Libat gid ay. Bay, bay. Ikaw yung mga nagawa kay challenge! Bakit muli ay me? Ay! Oh, kana. Dito gyud. Hala na sada. Ano abot pa kito diri. Aga un. Okay, go. Pa! Start. Pa! Ikaw pinapil niya pa! Ikaw! Bay, nagsusunod bay. Pagkanong tagbuko ron. Pera ba